Iba talaga kung Tagalog ka talaga. Pero itong Bisaya talaga tayo, medyo alanganin talaga yung magsalita tayo ng Tagalog. Tagaan niya mong higayon ang witness nga musulti according to the language nga komportable siya. Nga maka-express siya. Si Erwin Tulfo may galabida. Di lang ko ingon niya manaway yung Erwin Tulfo, no? Pero kanang hinay-hinay lang ta siya, day ba? Labi pas Erwin Tulfo may galang nga utlosad nga Bisaya, pero tuan naman sa Manila, dugay-dugay naman sa Manila. So kanang bisdak manggod mga kagalaan. Ug imo nang dadon sa Manila, kitang mga Bisaya manggod mga sukitig paminaw, ug tuwa ta sa Manila maningkamot magitag Tagalog-Tagalog, pero mahibaw-an gyud ang atong tono. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Nya si Gina Acosta mao ni ang SDO sa OVP. Buti pasabot siya mo Special Disbursement Officer sa Office of the Vice President. Unya gideklarar siya mahigala nga hostile witness. Kini ni ang tungod mga kagalaan kay naa siya magtrabaho sa Office of the Vice President. So masabot nato mahigala sakto rasad, no? Sakto man ang desisyon nga hostile witness siya kay kini ni ang bisan ang prosecution may nagpatawag niya pero di man ka maka-expect sa testimonya ni Gina Acosta day nga mulaban nila, no? Sumuna nga at least makapangutana sila og mga leading questions ang prosecution mga sukit paminaw. So nadeklarar nga hostile witness o nya mo to na pangutana kadtong imong i-evaluate ang tanan nga mga nasulti didto mahigalang Gina Acosta nasulti na panahon squadcom, no? Unya kini ni ang kadtong tanan gyud nga nasulti mga higala, no? Og kini ni ang pagkuha sa kwarta, siya mo SDO, iyang gihatag ngadto kang latsika ang kwarta. In fact, mo na basis mahigala sa kuha nga may issue sa notice of disallowance kay ngano kuno nga giditsog hatag nila chika unya ang nagsugo niya mahigala si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kana nga mga punto mahigala na istorya na atol mahigala sa Quadcom. Dugay na kanang istoryaha mga sukitig paminaw. Unya do na lang sila mga gigamit nga mga props kagahapon. Pagdramatize mga higala sa presentation, no? Kagahapong adlaw mga sugitig paminaw. Unya kini ni ang hitabo mga kagalaan ato ning natagag pagtagad kay paabot pa ta sa cross examination sa ani. Ang problema walay hearing ron. O pa man mahuman ang direct examination, no? Kung samot kita kalangan ani mga sugitig paminaw, direct examination pa lang walangan gud. Unya kumalangan ang direct examination mo budget og 2 days mga sukid di paminaw por bida. Dako ang kuana ani, no? Dako mga higalang oras ang makuha nya kada adlaw ra ba ani mga kagalaan kung atong tuuhan tong claim ni Senator Ping Lacson og ni Senator Win Gatchalian nga 25 million ang kada adlaw mahigalang gasto sa Senado. Straight to the point. Unya kung atong tan-awon mga kagalaan ikapila naman nga adlaw ron sa trial. Ika-16 na to. Grabihan, no? Oh, yeah, ika-16 na. So, 25 million times 16 days. Ika-17 no ta karon day, no? Okay, so muna ni mga kaigalan ang medyo dako-dako na nga gasto mga sugid paminaw. Karon wala ron madayon. Gumikan mga higala kay dunay matawag nato mga kigalaang bagyo-bagyo dito sa kauluhan. So, kung atong ibutang 16, ika-16 na, 25 million mga higala times 16 days in Daiken, pila na? 400 million na ang gasto, no? So far, nyanan kay impeachment kay mo, giba na lang mga 90 days man. So 90 days, 90 times 25 million, abot og billion ang gasto ani. Mahalon kining sirkus atong gitan-aw. Kaya ang nagsulti ni may 25 million si Lacson man. O si Win Gatchalian.
Pagka presidente mahigala ang Alan Peter Cayetano isra, usik lang hanggang Alan Peter Cayetano 25 million ko ng adlaw sa Senate. Sa to pa atong tuhan nga 25 million ang adlaw, ika-16 ka adlaw kagahapon, so 16 times 25 million pila 400 million na. Straight to the point. Ika-16 pa lang kadlaw na. Ang problema ani ron kay 90 days ang at least 90 days ang trial. Murag mulapas pa ni kini nga dagan sa trial nga usa ka witness ipresentar magila tag pila ka adlaw day. Kay di man mahuman, direct examination karong adlaw di mahuman. Unya ang cross examination pa. Hindi ko man sa cross examination, do na pay redirect, do na pay recross, mangutana pa mga senator judges. Pastilan. So malaygay ni kining maong impeachment trial gasto ni nato mga higala gikan sa buhi sa katawhan. Straight to the point. Unya og dili mahumag 90 days, maabdan ta sunod tuig. Kay kanang 90 days equivalent pa na og 3 months, more or less, no? So, og dili mahuman mga higala maabdan ta sunod tuig. Wa na ang mga tao sad moingon na pod nga wa naman October mag-filing naman certificate of candidacy. Ngano di naman lang ninyo napabuton. Kini ko malaygay mahigala ang prosecution may makabantay sila ni day. Nga kung ang ilang kining dagan karon usa ka witness i-present nimo 2 days sa direct examination pa lang daan. Kining 90 days nga gibana-bana nga 90 days 3 months di ni mahuman ni kalakiha indekin. Sa actual na ba? Kay mo man gi forecast nila nga 90 days mga higala ang trial. Pero ang dagan ron usa ka witness i-present nimo di man mahumang usa ka adlaw kaduha ka adlaw ang labot na sa direct examination. Nya na pay cross examination. Human sa cross examination mo balik pag redirect mo balik na pug recross. Plus ang mga senator judges mangutana. So, pila may magasto sa 90 days lang gudaan kung imong tanawon 2.2 billion pesos ang gastuhon. Straight to the point. 2.2 billion. Sure ka sila sa kwintada nila anak nga pangitaon ng 125 million ni Sara Duterte. Ay butan talang apel tong sa DepEd nga 600 million tanan. Mugasto kag 2.2 billion aron pagpangita mahigala sa 600 million ni Vice President Sara Duterte. Nga hantud ron wa pa mo probahi og nakaw-kaw batong kwartahan wa. Straight to the point. Wa pa may naka-probar mahigala. Mao nang pangunta ng Attorney Michael Pua na aba kay ebidensya nga bisag katiting lang nga nasud sa bulsa sa Vice Presidente. Wa pa gyud ka-probar. Kaning gipang yaw-yaw nila kini Gina Costadugay naman ni katopom ni Squadcom. Human naman ni iyang testimonya Squadcom. So mo ni gastuhon, mo na nga ang mga tao mahigala ining mahalon nga circus 2.2 billion atong gastuhon for 90 days ha. Og mulapas pa gyud 90 days, mulapas pa gyud na mudako pa gyud gastuhon. Ila pa ning gidapat sa flood control day. Malagmit, masulbad-sulbad pa unta mahigalang di na maglutaw ng mga tao diya sa baha. Straight to the point. Pero may ilang gusto, impeachment magyud okay sige. Mo na nga ayaw po kalimti ang flood control. Mo na itong hangyo na lang mga sukit di paminaw ba? Di man pwede nga imo yun move on sa flood control sa pag-move on na nga grabe mang baha mga kagalaan. Straight to the point. Kanya gahapon sa impeachment, di apoy Erwin Tulfo mahigalan ni Barog siya. Kay kinim ko Gina Acosta makigalan, expected maguna nga kinig mga staff ni Vice President Sara Duterte. Parehagong kanhi Presidente Rodrigo Duterte, tungod kay Bisaya manggundi sila. Taga Davao, posible gyud dako gyud ang expected na nga ang iya mga staff nani panguhaon mga staff nga mga tagaog pero doon naging mga staff nga makuhaon mga taga Davao. In fact ang chief of staff ni Sara gani may gala Sulay Calopes sa Davao man kay ngano man tungod maguna sa imong trust and confidence ba, trust and confidence mo na kay imong mga tao. So malagmit gyud nga kining mga staff niya naaman to mga Tagalog pero nagdapo siya mga Bisaya nga iya gyud naanda na ba kada bitaw naanda na nimo nga imong mga staff nga mao gyud makatan-aw nimo makadeliver suguon nimo makadeliver inana. So kay taga Davao man Sara Duterte samang digong ang mga staff nga mada naagi mga Bisaya. Ha? In fact kini mahigalang mga labi na kanang members mahigala sa Presidential Security Group during the time of President Duterte, mga Bisaya today. Masabot nimo kay kinabuhi gud nimo nya imong itugyan mahigala sa imong mga security personnel. So kana mga Bisaya na.
Mao po niya mga staff. So kini Gina Acosta indikin. Sa pagkaroon taga Davao gini. Gina Acosta mo ng Bisaya dako ni siya. Bisdak ba? So kanang bisdak manggod mga kaigalaan. Og imo nang dadon sa Manila, kitang mga Bisaya manggod mga sukitig papinaw. Og tuwa tas Manila maningkamot man kitag Tagalog pero mahibaw-an gyud ang atong tono. Wala ingon sila kana kuno mga babae, mas ganahan sila ni Bisaya kay ang dila gahi. Kana tinuod bitana ato abot sa Manila bida. Ako makarelate sa ko mga kailan kada yung interview ko tao kanang kon ba kay atong gamiton mga kailan pag Tagalog ato interviewon magtinagalog mo kita kay mamay pangmasa ba. Ang Bisaya gyud pangmasa. Pero ang sunod nga language niya magamit atong pangmasa nga pang radio gyud maningkamo tag Tagalog. Ako mismo kanang Tagalog. Pida. Kabalik-balik yung Tagalog. Kanang ako, o kamo siguro naminaw na karon maka-relate siguro mo. Di gyud ko manaway anang dili makamaong mo Tagalog, dili mo kay ako mismo manghigala. Kasabot tong Tagalog, nay magsulti ang Tagalog na pero ako na pasultion medyo gahi ba. Iba talaga kung Tagalog ka talaga. Pero itong Bisaya talaga tayo, medyo alanganin talaga yung magsalita tayo ng Tagalog. So ko si Erwin Tulfo may gala iyang gihukman nga panluluko kuno day. Nganong panluluko man? Kana man kun mahigalang witness, ini mo ipresentar sa korte. Mo kanang korte ang regular court, do na gina mahigalay court interpreter. No na court interpreter nga naman tagaan ni mo higayon ang witness nga mosulti according to the language nga komportable siya. Nga maka-express siya. Si Erwin Tulfo mahigala bida. Di lang ko ingon niya manaway yung Erwin Tulfo no pero kana nang hinay-hinay lang ta siya day ba. Labi pas Erwin Tulfo mahigala nga utlosad nga Bisaya pero tuwa naman sa Manila, dugay-dugay naman sa Manila. Kana bitaw imong language bitaw nga mo imong native language kana may natawhan bitaw nga kwan. Og taga Manila gyud ka do kana tawo nya dadon nimo Cebu. Makasabot na ng Bisaya, kamao na mo kwan pero ang lang kwan ang Tagalog. Ang Tagalog kwan dili mawagtang ilang kwan no. Mo puta kita Bisaya, panalitan ka na sa Gina Acosta. Bago pang presidente Sara Duterte gidahas Manila, ibutang ta lang gidahas sa Manila sa moy SDO dito. Kanapat puyon kag Manila anang usa ka tuig do ka tuig di pa gyud kakayo ko na. Nya maka relate nang mahigala kada bitaw mo adto sa among baryo Panalitan. Maka-graduate high school kada adto may galang uban mang eskwela college naaman mi ang among pabor do sa Baybay City Leyte kay naa na mo diha ang bisa magkapobre-pobre ta. Medyo malagmit kita makahumag eskwela kay naa mi dito ang Visayas State University. Anang Visca mahigala at least state college ba. Medyo okay ran daghang mga scholarships maka-avail tag scholarships ana medyo okay gyud pero daghang gyapon mahigalay kuan nga largag Manila human magka-graduate high school ay largag Manila inig uli ng pista na manguli na basta maayo na dag Tagalog. Pero tinuoray lang lahi-lahi gyud na itong tinagalugan sa kanang pure gyud nga Tagalog. Ang atong Tagalog ba yun medyo gahi gyud nya so pasultion ka mga higala labi nagkurti na. Imo man ang tagaan ang witness og iyang pinaka-komportable nga language nga maka-express siya, makasulti sa unsay angay niyang isulti. Dili nimo ipugos sa pareha lang in English ba? O padalitan mo ay lang sa korte, like sa regular court, sa may gigamit nga language, English. Pwede pod gani unta mahigala og do naman to move nga mogamit sa Tagalog. Kini sa impeachment digamit og English Tagalog kay impeachment trial man eh. Aron nga maka-relate pod ang mga tao. Di pod magsigig in English lang kay basig na hinuon ganahan gyud mo tan-aw ang mga tao. So mo na sagol-sagulan nimo kon sa regular court mag in English man day. Do nagi-interpreter. Ayaw pug sa gyud ang tao diha nga ug di gyud sa kamaong mo in English.
Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.